Itay adunay barangay, yuka na namong puluyanan, sa kaumahan nga puno sa paglaom. Taning kamot among gisaligan, gumaog lubi among panginabuhi, gikan sa yuta ang among puso. Sa singot sa mga mag-uuma, naglambo ang barangay nga gihigugma. Yuka na among garbo, yutang mahal nga gihigugma ko, sa panagiusa ug serbisyo, mulang mo gayud ang among baryo. Yuka na padayon ta sa kalinaw ug pag-asa, magpupunta sa usa-usa, kay kita ang kusog sa barangay ta. Sa matag purok adunay pagtinabanggay, sa proyekto kalihok ka nagkahiusa. Sa kalinisan ug pagpalambo,